Mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsuonan ug happy Sabat o sa kada kong kalipay namo sa makausapa nga kami makig-uban kaninyo sa ato ang pagtuon sa ato takna sa pagtuon sa ato ang leksyon. Ug ania karon ang atong mga kaubanan, ang atong mga panelists nining buntaga sa adlaw ngayong papahulay way lain kundi ang atong health director sa Southern Mindanao Mission, si Pastor Enrile Yata, ug si Pastor Alitaw ang ato usa nato ka magbubuhat dinhi usab sa Southern Mindanao Mission, and at the same time siya usa ka member sa atong executive committee sa South Philippine Union Conference. So welcome mga kaigsuonan sa ato ang pagtuon ni ining adlaw. Apan sa dili pa kita magapadayon atong hangyoon si Pastor Alitaw sa paghatag sa pang-abli nga po. Atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Labing gamahanan, dalaygon, silimbaho na mong Diyos, tagiya sa among hinulamang kinabuhi. Daghang salamat Ginoo nga kauban sa tanang kaigsunan dinhi sa Pilipinas ug bisan pa gawa sa nasod niya kami nagahiusa Ginoo sa pagtuon sa imong mga bilidong mga pulong. Ablihi ang among kasing-kasing o Dios. Yes, Lord. Samtang kami magadumala nining pagtuon, ihatag ka namong langit nung kaalam, kauban sa tanang nagapaminaw diha sa telebisyon bisan pa sa radio. Amen. O Dios, panalangin ang tanan nga mahimo kaming makadawat sa imong panalangin sumala sa mga tagna sa balaang kasulatan sa imong mga pulong. Panalangini kaming tanan, ihatag ka namong langit nun nga kaalam pinagi sa balaang espiritu kay amo kining gikinanglan ning takna among ginasalig tungod lamang sa ngalan o gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Padayon na ta mga kaigsunan sa atong pagtuon. Ania na ta sa atong lesson number 9. Nga ang uluhan kini mga kaigsunan mao ang Satan and his allies. Ang yawa o ang iyahang mga allies, mga kaubanan. Kaalyado. Kaalyado. So, sa dili pa kita mga padayon, ato daw basahon pinaagi ni Pastor Enrile Yata ang ato ang saguluhon or memory text. Makitaan kini sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 17. Atong basahon, kayon siya, o niya ang dragon na suko, batok sa babae. Og miadto siya sa pagpakigubat, batok sa tanan, nga uban pang mga kaliwat sa babae, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios, og nagahupot sa pagpahimatuod, mahitungod kang Hesus. Og ang dragon, may barog diha sa baybayon sa dagat. Okay. So makita nato din mga kaigsuunan isip nga introduction sa ato ang lesson. Makita nato din nga sa Revelation 12 naghisgot kini mga kaigsuunan ang pag-atake sa yawa batok sa iyahang mga matinumanon nga mga katawhan. Nga kini naglangkob mga kaigsuunan sa pagpaglutos pinaagi sa mga Romanhon o pagano nga Romanhon. O sa pagkahuman ni ana, makitaan nato nga after pagan Rome, nipuli ang maong gitawag nato nga papal Rome. O kung atong ipadayon kini mga kaigsuunan, didto sa Kapitulo 13, kay mao ni ang duha ka kapitulo nga diin nasakop ang atong leksyon nga pagatun-an karong adlaw. Pag-abot sa 13 mga kaigsunan, makit-an nato dinhi ang atake sa kaaway batok sa Kristyanismo sa kasaysayan niini nga iglesia. Dili lang siya isa, apan doon na siya duha ka mga kaalyado nga iyaha kining gamiton sa paglutos o pag-atake sa mao nga iglesia. Kung atong tanaw dinhi adunay pahimangno kanato mga kaigsuonan. This is a word of caution. Sumala pa sa atong leksyon nga sayon ra interpret ang propesiya nga nahitabo na. Apan ingon pa niya dinhi ang mga butang nga mahitabo pa, we need to be more cautious. Ingon pa niya dinhi, God shows us what will happen at the time of the end so that we will not be able to be surprised. Ang katuyuan na ni mga kaigsunan, gipakita sa Dios aron dili ta makalitan. But He does not tell us every detail that we would like to know. Mga kaigsunan,
likayan nato ang atong leksyon, nagaingon ka nato, likayan nato ang gitawag nga speculation. We must be therefore careful not to speculate beyond what the prophecy tell. Let us not forget that the prophecies of Revelation have a practical purpose. Naari katuyuan ang pinadayag mga kaigsuunan. Number 1, tudloan ta unsaon nato pagkinabuhi karong panahona. Ug ikaduha, aron nga makaandam kita sa umalabot nga hitabo. With that in mind mga kaigsuunan, atong ipadayon ug atong paminawan unsay ikasulti nining atong kauban nga mga panelists. Pastor Jan? Okay. Ang punto diri sa introduction pa lang na suko, kining dragon na suko, which is ang yawa, si Satanas, mao man ang sa balaan kasulatan nga ang dragon nagkahulugan. Karong bulan sa Pebrero naga-celebrate Chinese New Year. Unya kasagaran gyud na display diha kanang dragon gasayaw-sayaw. In reality, ang dragon real bagyan na siya. Pero nganong nagamit ang Biblia, nasuko ang dragon. Batok sa babae, kining kasuko akong nakita diri sa unahan sa pagsugod gyud. Nga di ni kasuko do nagyoy pagdumot, nganong nagdumot siya. Mao. Nganong nagdumut ni siya. Dili lang ordinaryo nga kasuko. Nagdumot yun eh. Okay. So kung atong tanawon nga nagdumot man ni siya. Okay, ato nagsulbaron unya mga kaigsunan. Pastor Yata. Sa na Pastor Jano, Pastor Ray, nga nagdumot o kung nasuko gyud siya maayo sa mga katawhan sa Ginoo. Tungod kay atong makita sa atong bersikulo nga sa guluhon, nagsulti siya nga ang karakteristik sa mga katawhan sa Dios, sila nagakupot o nagabantay sa kasuguan sa Ginoo. Ikaduha, sila nagadala sa pagpahimatuod sa ngalan ni Kristo. Mao gyud ni ang hinungdan nga hilabihan ginyang sukua. Kay dili sumusugot nga ang mga katawhan sa Dios muadto sa kaniya aron sa o muadto sa Ginoo aron nga mahimong muabot o muapil dito sa kalangitan sa pagsaulog sa kalipay unya. Gusto niya nga daghan nga mga tawo nga iyang madala diha sa tiilan ni o sa uban niya aron mahimo ni silang makaapin usab o makaapil sa tanan nga mga kalisdanan pohon. Mao nang hinungdan nga hilabihan ginaskuha. Okay. So kung atong tanawon mga kaigsunan, ang pangutanan ni Pastor Jan kaganiha, ngano nga nagdumot gini siya. Kay kung atong tanawon sa miagi natong mga leksyon, ang away batok sa ang away sa kaawa mga dragon nga mao ang yawa og ang Dios dili nagsugod dinhi sa yuta didto pa na sa langit. Nanukad didto sa langit. Unya pildi man siya dito. Sumala sa atong natun-an sa miaging semana nga siya na pildi na daan. Pag-abot dinhi sa yuta, pildi gihapon siya mga kaigsunan kay iyahang gilansang si Kristo sa cross Kalbaryo, hunahuna niya makadaog siya apan mao to iyahang kapildihan. Mao na nga nagsuko kaayo siya, gadumot gyud siya nga karon ang mga kaliwat sa mga katawhan sa Ginoo ang salin. Mao nay iyahang gukdon nganuman. Tungod kay sila nagbantay sa kasuguan. Remember sa atong pagtuon sa miaging semana nga ang adlaw igpapahulay is a memorial of creation and a memorial of salvation. Ang nakanindot diri Pastor Ray kay gi-identify gyud sa balang kasulatan nga wala siya nasuko ni bisan kinsa. Ang iya gyud nasukan identifying mark nagabantay sa kasuguan sa Dios. Wala ron dili ni siya nasuko didto sa wala nagbantay. Tandaan gyud na ha. Nasuko ron ni siya sa nabantay mo na identifying. Katong wala nagbantay, wala siya masuko. Wala siya kasuko. Siyempre, dako kayo, di ba? Okay. Okay, mo so, pagdumot, challenger siya ron. Sama sa boxing ba nga, ang challenger, agresibo. Agresibo yun. Mo ni hinungdan nga sa iyahang pagka-agresibo, nagkita gyud siya iyahang mga aliado. O karon na siya duha ka mga aliado mga kaigsunan. Ug atong tanawon kinsa maning mga aliado nining dragon. Makita nato atong hangyoon si Pastor Yata sa pagbasa adto na ta sa kapitulo 13 mga kaigsunan sa pinadayag. Kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 4 kay ato ning makita ang una nga kaalyado sa dragon nga mao ang yawa. Atong basahon mga kaigsunan ang 13 sa pinadayag. Nagaingon siya og nakita ko nga dihay migimaw sa dagat nga usa ka mapintas nga mananap nga may napulo ka buok sungay og 7 ka buok ulo og may napulo ka buok purong-purong diha sa iyang mga sungay og may
mabugal-bugalon nga ngalan diha sa iyang mga ulo. 2, og ang mapintas nga mananap nga akong nakita daw usa ka leopardo. Ang iyang tiil murag mga tiil sa uso, og ang iyang baba murag baba sa leyon. Og nakita gihatag og kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom og ang iyang tuno og ang dakong pagbulutan. 3, og sa iyang mga ulo daw may samads nga ikamatay apan naayo ang iyang samad nga ikamatay og ang mga tawo sa tibuok yuta sa kahibulong minunot sa mapintas nga mananap. 4, og ang dragon gisimba sa mga tawo tungod kay ang mapintas nga mananap iyang manggihatagan og pagbulutan og ang mapintas nga mananap ilang gisimba nga nagaingon kinsabay makasama sa mapintas nga mananap og kinsabay makahimo sa pakigubat kaniya. Okay, salamat Pastor Yata. Kung atong tanawo no, ang hulagway sa una nga kaalyado sa dragon, doon na siya pila ka ulo, 7 ka ulo, na siya napulo ka sungay, nga doon ay mga purong-purong og nagapanulti og mga pulong batok sa Dios o halang doon uyamot nga mao ang atong Ginoo. Ngilngig ni siya Pastor, kung tanaw nimo sa literal ba kung atong ihulagay ngilngig murag sukad na sukad wa kita kakita ani nga sigo sa real nga kwan ba. No, pero kini siya tanan simbolikal siya na ay mga kahulugan. Mo na nga subayon nato karon unsa ni siya kay migimaw ni siya sa ato pamigawas asagikan sa dagat. Mao na yung una niya nga kaalyado gikan sa dagat. Unsa may mga kahulugan ani? Kung atong tanawon maghisgot ganita og dagat. Sumala pa sa pinadayag 17 nga bersikulo 15, ang dagat o ang tubig nagsimbolo og mga katawhan. So, buti pasabot mga kaigsuonan nga kining kaalyado sa dragon, kining mananap nga nigima o nigawas nilugwa gikan sa dagat, kinin nigikan o nigawas gikan sa daghan nga mga katawhan. Kay ang tubig nagrepresentar og katawhan. O kung atong tanawon mga kaigsuonan, niining panahona, ang dapit sa kalibutan nga populated na gyud kayo, wala oyin kundili didto sa Europa o sa Europe. So in other words, didto nigikan kini nga mananap. Kung atong tanawon, unsa may buot pasabot Pastor Jan kining ulo nga 7 og naa siya napulo ka mga sungay og nagapanulti siya og blasphemy. Kay sa Europa, no, sa Europe, dito man ni siya nanukat. Kining ulo nagasimbolo ni sa mga gingharian. Okay. No, gingharian. Pero kung atong tanaw ng sumarian nga kining mananap nga gikan sa dagat nga ingon sa atong leksyon, ang kinaiya niya pag-awat o mini nga Kristo. So ato pa nag-awat siya gikan sa mini nga Kristo. Iyang ginaawat, buti yung gina-personify niya, iyang ginaangkon, ginakuan. Ang sungay, mauni ang nagkadaiyang gingharian, di ba? So, mauni siya ang kahulugan. Okay. So, makita nato din, salamat Pastor Jan, makita nato din mga kaigsuonan nga ang mga ulo niining mananap nga nigikan sa dagat nagsimboli kini mga kaigsuonan sa gigamit sa yawa nga mga gingharian nga maoy naglutos sa mga katawhan sa Dios. Og ang maong napulo ka sungay mga kaigsuonan nagatudlo ngadto sa mga napulo ka mga nasod nga nigula human kining gitawag nato nga Roman Empire. Pag-abot ni ining gitawag nato nga kining Roman Empire nigwa ni ining napulo ka mga gingharian o kining mga napulo nga gingharian nigikan kini sa Roman Empire. And this is the division mga kaigsuonan sa mao nga gingharian nga napulo. Kung atong tanawon didto sa Daniel kapitulo 2, makita nato mao na ni siya didto sa tiil ang napulo ka mga tudlo sa tiil sa dako nga larawan. Okay, Pastor Yata, nakay ikadugang. Actually, kung imong tanaw ng atong nga lesson karon Pastor Jan, pinasikad sa atong gibasa sa pinadayag 12, nagaingon siya dito nga kini siya nga mananap aduna gyud siya close relation ngadto sa pagan Rome. Nga ang iyang kinabuhi, ang pagtulunan ani nga pagan Rome is actually
gibit-bit yun niya, kining kinaya nga nagapanultig mga pagpasipala batok ngadto sa ato nga langit nun nga Dios. Mao ni ang iyahang kinaiya nga which is kun imong tan-aw ng history, ang iyahang nga pagdumala nahimo kini siya nga mangilngig tungod kay daghan man po didto mo uban sa iyaha. Daghan man po ang musimba sa iyaha tungod sa kay sa iyahang paggamhanan nga miingon nga kinsa pa may angay makabarong ini tungod sa iyahang pagamapintas. Okay. So makita nato no kung usag yung kangilngig aning mananapa mga kaigsuonan. Pero nayo sa kabutang dinhi nga gusto nako ato ning tagaan og pagtagad. Nga kini nga mananap ang iyahang itsura nagkalahi-lahi mga kaigsuonan. Sama sa giingon ni Pastor Jan kaganiha nga wala gyud sa real world ang ani nga dagway sa mananap. Ang naman nato symbolism ni. Tanawan ninyo ang iyahang itsura, it resembles leopard. Ang iyahang tiil mura ni siya og bear og ang iyahang baba mura nig baba leon. sa leon. Kung tanawon nato kini nga lista nga gihimo ni John, itandi nato didto sa Daniel. Mao ni ang upat ka dagkong mga mananap nagsugod didto og leon. Nagsugod naa didto ang leopard, ang bear og ang ikaupat mao ti makalilisang nga mananap. Apan makita nato dinhi nga si John iyahang gibali. Mo gisulti ni Pastor Yata kaganiha nga doon na siya kalambigitan sa ikaupat nga mananap didto sa Daniel. Unang buti pasabot ni ini mga kaigsuonan tungod sa iyahang kapungot, sa iyahang pagdumot sa salin sa mga katawhan sa Ginoo, gi-combine ang tanan nga gahom sama sa upat ka mga mananap didto sa Daniel aron lamang lutoson kining mga katawhan sa Dios. Og kini mga kaigsuonan atong hinumduman ang upat ka gingharian kaniadto mao ang Babylon, Medo-Persia, Greece og ang Roma. Og makita nato dinhi mga kaigsuonan nga this characteristic niini nga mananap nagtudlo ngadto sa papacy that grew out of pagan Rome Empire. So makita nato dinhi sa paggahom nining mga gingharian nga nakuan mo ning gisgutan diha sa kining 1200 ka mga tinuig. Kining gitawag nga Dark Ages. Nga gitawag nga mananap mapintas kay grabe gyud ang pagluto sa Europa. Mao ni nga naabli ang New World, daghan kayong mga nag-migrate tungod sa paglutos. Mao ni nagawas ang Protestant world dito sa Amerika. So sa primero makita nato diring Amerika nga murag refuge. Pero sa sunod natong mga tun-an makita pod nato nga dunay koneksyon ni sa katapusan na pod. Okay. So before tamo ato anang bahin Pastor Jano, tanaw sa natong aktibidades ni ini nga mananap nga ni guwa gikan sa baybayon. sa dagat, sa tubig. Kung sa may hanggi pangbuhat isgutan man nimo gaganiha kaning Dark Ages nga kung tanawon nato ang pinadayag naghisgot kini og 42 months, 42 ka mga bulan nga kung ato nang i-multiply na siya og 30 days kay ang buo sa kabulan 30 dias man na mahulog na siya og 1260 days. Sa prophecy kana siya nagrepresentar og mga katuigan. Karon mga kaigsunan, isa ka bahin pod sa maong sinulat sa pinadayag, naghisgot pod og panahon, mga panahon og katunga sa panahon. Mao gihapon na gidaghanon nga tuig mga kaigsunan, the same time ang gitudlo niini. Unsa may gibuhat niini mga kaigsunan niining panahon na atong hinumduman nga sa atong opening text nato kaganiha naghisgot nga siya nagapabulti og dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot. Pagpasipala. So, usa may iyahang gibuhat aning iyahang pagpasipala? Usa may naitabo ani Pastor Yata? Iyang giangkon nga siya sama sa Ginoo. Iyang giangkon nga wa na ilaing sibahon, siya lang gyud ang Ginoo. Mao na nga sa diha nga iyang giangkon ang mga tao usab sa kalibutan daghan pud ang nagnunot ngadto kaniya sumalas bersikulo 4. Okay. Sa pinadayag. So tanawon daw nato mga kaigsunan, ablihan ninyo inyong mga Biblia sa Juan Kapitulo 10, versikulo 33. Unsay gisulti ana mga kaigsunan sa binisaya, mahitungod kani gitaw pagpasipala or Juan. blasphemy. Juan 10, versikulo 33. Okay. Tanawon daw nato, unsay description niya kini gitawag nato nga blasphemy sa bagong tugot. Mingon siya sa Juan 10:33, kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat maayo, kundili tungod sa pagpasipala
batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Okay. So mao na ang gitawag nga blasphemy, Pastor Jan. Pasipala, sabi ni Saya. pasipala, oh. At least masabtan. Kanang pasipala, kana ang kunon nimo ang dili angay nimo. Dili angay nimo kanang ikaw mao nga dili ka mao. Okay. Pasipala. Oh, mao gina ang pasipala ba kay sunan. Mao na nga ingon ang mga Hudyo kaniadto kang Kristo, batuon ka namo. Dili kay nagbuhat kag maayong mga butang. Oh, correct. Apan batuon ka namo tungod kay gian ko nimo nga Dios nga dili man ka Dios, tao ra man ka. Mao na ilahang hunahuna batok ngadto kang Kristo ni adtong panahon na. Gawas nga giangkon niya nga siya Dios o sama sa Dios. Usa pa gyud iyahang gibuhat. Ato sang sabton nga dili ka kay Ginoong Hesus na kato butang-butang raman to. Kanang gahom karon nga nag-angkon nga siya Dios, naglingkod gani siya sa templo nga ginasimba siya, ginasimba na siya karon. So, mao ni pasipala nga klaro. Mao. Gawas Kalyado na siya. Gawas nga gisimba siya usa pa iyahang gibuhat. Iyang gitugutan ang iyang kagalingon nga ang mga tao mo duol ngadto kaniya aron sa pagpangayo o pagsugid sa ilang mga sala. Okay. So, mao na ikaduha mga kaigsuunan nga iyahang gibuhat o Kinaiya. activity ni ini nga mananap. Kung atong tanawon mga kaigsuunan sa kabahin ni Kristo, angayan man na si Kristong maangkon nga siya Dios. Itinuod nga Dios mangyud siya. Pero kani nga mananap mga kaigsuunan, angayan dili ni siya angayan nga moangkon nga Dios. Labaw na nga dili gyud siya angayan mo pasaylo sa sala sa mga tao kay ngano man siya mismo makasasala usap. Mo na mga kaigsunan nga sa dili pa ta magapadayon ayaw mong biya kay naatay kubo nga break mubalik ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga kaigsuunan sa ato nga takna sa pagtuon. Salamat nga kamo nagpabilin diha. Atong ipadayon ang atong diskusyon, atong gibiyaan kaniha ang may tungod sa aktibidades niini nga mananap nga nigula gikan sa tubig. Ang usa nga atong gibiyaan kaniha kaniyahang ginahimo nga siya mo pasaylo, nagaangkon nga makapasaylo sa sala sa mga katawhan. Pastor Jan, napakay ikadugan. Ginaawat lagi sa atong leksyon pag ginaawat niya ang papel ni Ginoong Hesus. Ginaawat niya. Unsay ron siya nagpahibalo. Siya nagpahibalo nga unsa nga iyang sundog unsay buluhaton ni Ginoong Hesus. Kay siya na Dios. Okay. Okay. So makita nato na mga kaigsunan no, mao ginahang activity. Dili lamang nga iyahang lutuso ng mga katawhan, iyang giangkon nga siya Dios. Og iyaha po giangkon nga siya mo pasaylo sa iyahang sa sala sa mga katawhan. Atong hinumduman mga kaigsunan nga ang makapasaylo lamang sa sala mao ang Dios. Umaw kini ang trabaho sa atong Ginoo karon didto sa gitawag nato nga heavenly sanctuary. Gusto gyud niya nga walaon mga kaigsuunan ang paagi sa Dios, libugon ang mga tao aron dili nila masabtan ang paagi sa Dios sa pagluwas sa mga katawhan. Gani ang kaluwasan libre. Apan niini nga mananap ang kaluwasan pwede nimo nahaguan. Ang nakanindot pod nga tanyag yun ni Ginoong Hesus sa 1 Juan 1:9 nga kung isugid tang atong sala dikto niya siya matinud-anon o nga magpasaylo sa tanan natong kalapasan. Okay. Mao nay garantiya gyud. Mao. Okay. So padayon ta mga kaigsuunan. Okay. Nakita nato ang unang nga kaalyado sa dragon. Adto ta sa ikaduha. Hangyo nato si Pastor Yata sa pagbasa sa Pinadayag Kapitulo 13, padulong ngadto na dito sa versikulo 11 ug 12. Pinadayag 13, versikulo 11 o 12, nagaingon. Unya nakita ko ang laing mapintas nga mananap, nga migimaw sa yuta. Kini siya may duha ka buok sungay, daw nating karniro. Og siya misulti samag dragon. Ang tanang pagbulutan nga iya sa nahaunang mapintas nga mananap, gihimo niya diha sa tubangan sa nauna. Og nagasugo siya sa yuta sa mga managpuyo niini sa pagsimba sa nahaunang mapintas nga mananap
kansang samad nga ikamatay naayok. Okay. So makita ninyo mga kaigsuonan ang connection kining duha ka mananap. Ang una ka mananap kaganiha nahisgutan nato nga siya nakaangkon og samad nga daw ikamatay. Atong hinumduman nga kini nga mananap nagkatagaan siya og gahom sa paggahom sa tibuok kalibutan sulod sa 42 ka mga bulan o kon 1,260 days or years sa prophecy. Og kini naundang nagikan didto sa 538 AD hangtod sa 1798. So may hinungdan nga nga naundang man eh. It is because kining gitawag nato nga French Revolution. Pagabot nining French Revolution, giusa ka general nga si General Berthier, si general kini ni Napoleon Bonaparte, iyahang gisugo mga kaigsuonan o ang gibuhat nini nga general gikuha o gikidnap ang maong pangulo niini nga grupo o kinagikidnap ang maong nga papa niadtong tungura og iyahang gidala ngadto sa France. Pagabot dito sa France after 1 year, namatay kini nga papa and that was the wound. Maunay samad nga daw ikamatay alang niini nga mananap. Apan ang katingalahan mga kaigsuonan, ang iyahang samad nga ikamatay, naayo. Naayo ang iyahang samad nga ikamatay. O pag-abot din hikaron sa ikaduha nga alyado sa maong dragon, makita nato nga iyang gidala kining mga katawhan nga musimba ngadto sa nahuunang mananap nga gikan sa dagat. Karon natong tanawon, Pastor Jan, kining gitawag nato nga gikan sa yuta. Usa buti pasabot ani. Kay murag imo naman ning nahisgutan nga ganiha, gusto nako nga imo gining balikan. Kining paghisgot ni ining mananap nga gikan sa yuta. Kininggikan na pud sa yuta. Kininggikan na pud sa yuta mao ang usa kadili tinaw nga simbolo sa pinadayag. Usahay positibo, usahay negatibo nganuman. Ang identify ini o ang timailhan ni ini nga mananap nga nagikan sa yuta nga ang ebidensya nga ang mananap sa yuta nagarepresentar sa tinipong bansa sa Amerika sa katapusang away. But sa iron, dunay koneksyon nat sa United States of America. Nga kini nga gahom nga mananap diri nanigikan sa Amerika. So mao na ning atugtug karon nga naman nga kininggikan sa yuta gikan na pud sa Amerika. Okay. Ang usa ganihad sa atong natunan gikan sa Europa. Kinigikan na pud sa Amerika. Nga naman mao ning atong kung atong tanawon makigsuonan no, ang una gaganiha gikan sa tubig, it means daghan mga katawhan. Okay. Ug karon dinhi sa yuta, muhingong ganitag yuta, wala gyud mga tao. So niining tungura mga kaigsuonan, sumala pa sa kasaysayan sa atong kalibutan. The New World, nga kaniadto, dili pa kaayo daghan og tao, nga maoy gidangpan sa mga katawhan nga nagikan didto sa Europa. Resulta nga diin sa sa ilahang paglutos. No? Kining mga katawhan nga nagbatud-anon ngadto sa Dios, nga wa sila nagpasakop sa unang mananap, nga niging mao nigawas gikan sa dagat, ang ilahang gibuhat gikan didto sila ni Hawa, sila ni iskapo gikan sa maong dapit nga diin nagalutos ngadto kanila o nisakay sila sa usa ka bangka nga gitawag kini nga Mayflower. O kining pagsakay nila mga kaigsunan uban sa paggiya sa Dios, ni dangat sila sa usa ka dapit nga gitawag nga Newfoundland nga karon ato na ning gitawag nga Amerika. Ug tanawon ninyo mga kaigsunan ang dagway niini nga mananap nga gikan sa yuta. Siya usa ka mananap nga daw karnero. Ang dagway Harmless. Harmless ni siya. Dili daw mahigugmaon gini siya. Panghatag og freedom of religion. No. Ug duna siya'y baba nga musulti nga daw dragon. Tanawan ninyo na, bantayan ninyo na mga kaigsunan. O karon atong tanawon mga kaigsunan, kining nasod sa Amerika. This is the prophecy about Amerika. Nga kaniadto gisapupo mga kaigsunan ang mga katawhan nga nihawa sa dapit diin sila gilutos, gisapupo niya kay gitaga niya og kagawasan. Of freedom of
religion. Mao na nga gitawag siya nga murag karniro. Tungod kay karniro malumo man na. Okay. Naghatag sa tanang kagawasan. Mao na karon sa Amerika kung atong tanawon sa Amerika halos tanan dunay freedom. Bisag usahay wa na nagakaigo sa balang kasulatan basta kay freedom. Mao na nga murag refuge siya ba? Murag dili lang yung murag. Refuge yun sa mga gipanglutos. Okay. Mao na nga mga asylum karon, mga digto na mga asylum seeker, digto na gadangop. Kay mao ginang iyang rule. Pero later ginay mo gawas nga tinuod. No. Tanawon nato atong leksyon mga kaigsunan. Nag-ingon na atong leksyon din hinga. What nation in the New World was in 1798 rising into power, giving promise of his strength and greatness and attraction to attention to the world? The application of the symbol ingon siya admits of no question one nation and only one meets the specification of this prophecy. It points unmistakably to the United States of America. So makita nato din mga kaigsunan nga kini nga dapit America is largely Protestant and will eventually start speaking like a dragon. Tanawon ninyo mga kaigsunan ha. The power arises in the territory that protected the woman. Ang babae, ang iglesia nga gilutos nga nikalagiw ngadto sa New World o kamingawan o sa yuta, symbol of God's true church. Kining mga katawhan, nagsimbolo ni sa mga katawhan nga iya sa Ginoo, and from the dragon persecuting flood at the conclusion of 1,260 years. So makita nato mga kaigsunan, gisulti kaganihan ni Pastor Jan nga at the end, ingon pa niya din in other words, the United States, which at one time had provided protection and haven for the church, at some point will play a persecuting role in the last day event. So mao na gitawag nga musulti sama sa leon. So hinumduman nato atong i-condition gyud sa mind sa atong mga teachers, sa atong Sabbath school teachers nga usa ni siya sa kaalyado sa gitawag nato nga dragon. Mao ning outcome gyud, mao ning padulngan. So sa karon okay pa siya, pero later on og magasugod na. Ug atong tanawon unsay persecuting kanang persecute gyud. Okay. Unsa? Kaya atong hinumduman balikan nato, i-condition nato sa mind nga nasuko ni siya batok sa nagbantay sa sugo sa Dios. Okay. So balikon gyud nato na kay para hit gyud nato. Bitaw. Okay. Matingala ta Pastor Ray nga ang kinaiyaw na untaan nga beast is harmless ya. Pero ngano man nga nagpagamit siya didto sa first nga beast nga gikan sa dagat nga supposed to be naaman say personality nga harmless siya o siya manalipod gyud mohatag og freedom. Mao na usa sa mga rason magpangutanan ta asa man dapita ngano man nga kini siya nga beast nagpagamit man didto og nakikalyado man sa didto. Balik ta didto sa ato nga leksyon nga nagaingon siya ang yawa gamiton niya ang tanan nga mga dagkong elemento aron sa paglimbong sa katawhan sa Ginoo di niya makayag compromise. So mala tong leksyon last week kini siya gamiton niya ang persecution ug usa siyang gamiton kining lamb like beast nga gisulti karon sa ato nga lesson. Okay. So tanawon nato mga kaigsunan, balikan nato atong mga balaan nga kasulatan. Tanawon nato sa pinadayag kapitulo 13 versikulo 12 ug 13. Ang tanang pagbulutan nga iya sa naunang mapintas nga mananap gihimo niya diha sa tubangan sa nauna. Okay, sa dili pa nimo ipadayon. Timan-an ninyo ha, ang tanan pagbulutan nga anaa sa nauna nga mananap iya nang gigamit. He exercised the power of the first beast. Ipadayon. Og nagasugo siya sa yuta sa mga nagapuyo niini nga pagasimbahon nga niini sa pagsimba sa mga nagapuyo niini o sa naunang mapintas nga mananap. Kinsang samad nga ikamatay na ayo. 13. Siya nahimong dagkong mga milagro. Hangtod gani sa pagpakanaog og kalayo sa yuta gikan sa langit sa tubangan sa mga tao. Okay. Kining pulong nga magpakanaog og yuta gikan magpanaog og kalayo
gikan sa langit, padulong din sa yuta mga kaigsunan. Kung atong tanawon ani aduna ni kalambigitan mga kaigsunan sa duha ka hitabo sa balaang kasulatan. Una didto sa Mount Carmel ug ang kaduha panahon sa kasinatian sa mga disipulo ni Kristo human nga si Kristo nibalik na ngadto sa langit. Tanawon daw nato. Kung atong tanawon basahon nato ang 1 Kings chapter 18 verse 38 nagaingon, "Then the fire of Jehovah fell and consumed the burnt offering and the wood and the stone and the dust and licked up the water that was in the trench." So makita nato ni nga eksperyensya kini ni Elijah sa diha nga nakigkumpronta siya ngadto o batok sa mga propeta ni Baal dito sa Mount Carmel. Nagpanaog og kalayo ang Dios ni hatag og kalayo pagsunog sa halad. Ang ikaduha nga kasinatian mga kaigsuonan dinhi sa balaang kasulatan mao'y makit-an sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 3. "And there appear unto them tongues parting asunder like as a fire, and it set upon each one of them." Mao kini ang pagkunsad sa balaang espiritu ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. Usa may buti pasabot ani karon mga kaigsuonan. Kining pagbuhat niya og mga katingalahan, iyaning buhaton mga kaigsunan by working miracles. The lamb-like beast will convince many that its word are true despite not being in full harmony with the scriptures. Makita nato mga kaigsunan. Bantayan nato mga kaigsunan kay usahay dunay mga hitabo sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Nga bisan pa usahay sukwahi ang maong hitabo. Sa balaang kasulatan, pan kung dunay milagro ana nga atong nakita, usahay mo tuon na ta ana mga kaigsunan. So bantayan nato kay kini ginagamit ni siya sa kaaway aron lamang mailad bisan pa ang mga pinili. Okay, Pastor Jan. Atong hinumduman nga ang target sa yawa maong katawhan sa Dios. Unya kasagaran karon nga mga tao dali makumbinsi basta dunay milagro. Milagro kay labita kitang mga Pilipino na part pa sa atong kuan kining ginatawag nga superstitious belief. Nga usay dunay milagro gani murag mutuo dayon. Pero hinumduman nato nga galamiton ni sa yawa sa katapusang mga adlaw. Kung atong tan-awon sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 23, 21 ngadto sa 20, dili tanan nagaingon Ginoo makasulod kun dili katong katuman. O sa katapusan di mo ingon sila nga di ba Ginoo nagabuhat kami daghang milagro tungod sa imong ngalan. Gigamit gyapon ang pangalan ni Ginoong Hesus. Tandaan nato na. Milagro. In the name of Jesus ako magtatanaw po kong mga kanang mga ministry bitaw sa TV. In the name of Jesus get out Satan. Gamit gyapon ang pangalan ni Ginoong Hesus, milagro, pero usahay dili nagkahaom. Okay. So makita nato, niapoy gisulti ni Mrs. White in sa Great Controversy, page 588, mga kaigsunan. Siya nagaingon sa in English, "Through the agency of spiritualism, miracles will be wrought. The sick will be healed. And many undeniable wonders will be performed." Mga kaigsunan, mauni ang dako nga pag-uyog sa atong pagtuo kung makakita ta niining mga butanga. Labi ikaw, Pastor Jan o Pastor Yata, labi kita naoy nagmasakit nga ang doktor daw wala na siya mahimo na to. Murag i-reject na. Murag wingon ng doktor nga paulian na lang na ipakaon na lang siya ang gusto ay kaya na. Nakadungog man punta nga didto hikapon lang ka maayo ka ba? Usahay mga kaigsunan daghan pa ba ang membro sa atong iglesia? Nga usahay madani mga kaigsunan sa maong mga pamaagi. Bantayan nato kung sukwahi gani sa balaang kasulatan mga kaigsunan o sa espiritu sa tagna, pagbantay ta mga kaigsunan aron dili ta malilang sa kaawa. Pastor, asay gisumpay diha sa ato nga lesson mingon siya nga bantayan nato nga kini nga milagro nga na-perform baya sa pinaagi ning spiritualismo, kini mga miracles bitaw, kini siya mao ni nakapaaghat sa lamb-like beast nga mo persuade sa mga katawhan diha sa yuta nga mohimo sa pagsimba sa larawan og pagdawat sa iya nga gahom, which is kini siya katong usa ka sa man kamatay gitudlo dito nga dito to mo simba tungod kay nakahatag kini siya og kayuhan sa ato.
Usahay mga kaigsunan, ang dakong hagit sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Usahay baya kung kinsay nakatabang nato, mo na atong simbahon. Mao gyud. Mo na atong alagaran. Mo na atong sundon mga kaigsunan. To the extent nga usahay ato nang ilimot si Kristo. Tinuod. Bantayan nato na mga kaigsuunan kay kini gitagna na daan. Hinumduman nato nga ang mananap nga nakaangkon og samad nga daw ikamatay. Ngano nga ikamatay man tungod kay ang religio-political power nga naa sa iyaha na undang man. Kay kaniadto nagsagol naman na, nag-join naman na ang religious o ang iglesia o ang politika. No. So, grabe nagiyahang gahom. Kay ang ingong ganin nila, bisan pa ang kabaw, bisan unsa kadako ang kabaw, bisan unsa kakusog ang kabaw. Kung dunay musakay ang kabawa, ang matuman ang nagsakay, dili ang kabaw. Bisan pa unsa kadako ang gahom politikanhon. Kung sakyan na siya, mukabayo mga kaigsunan ng iglesia sa mao nga political power, ang maong nagkabayo mo'y magbuot. Mo na nahitabo mga kaigsunan. Kaniadto, apan because of French Revolution, naundang na siya. Apan ang maong samad, huy naayo mga kaigsunan. The healing of the beast's deadly wound refers to the restoration of the Roman papacy as a religio-political power. Bantayan nato mga kaigsuunan nga kini mubalik gani ang pag-usa sa relihiyon o ang politika mauning panahon na nga nagsignal ka nato mga kaigsuunan nga ang ikaduha nga mananap iyahan ang gamiton ang gahom sa naunang mananap. Pastor John, Pastor Ray, Okay. kung imong tanahon, kini siya nga beast bitaw, like beast, hilabihan gid siya ka famous. Hilabihan gid siya ka powerful. In fact, usa sa mga atong gituohan na ni mga kaigsunan nga ang iyang gahom misangko kini kani karon ato na siyang giidolo kung unsa ganing produkto ang iyahang ipagawas diha sa society, ato dayo siyang kuhaon o mapalit gid ta bahalag maglisod ta. Ingon nana ka famous ka powerful ang Amerika. Like for example, palit kini siya made in America, kini kay ako gaganahan ko ani. That's how he started influencing sa tibuok kalibutan. Unya moabot ang panahon gamiton ra magid ni siya sa usa ka mananap nga mapintas, which is to join with the power aron nga mahimo pagid siyang kusgan apan ang peligro niini kay mosimba man kita didto bugti sa ato nga pag-idolo niya. Okay. So makita nato mga kaigsuunan nga sa una nga panahon sa diha nga nakorrupt mga kaigsuunan, become corrupted, the early church become corrupted by departing from the simplicity of the gospel and accepting hidden rites and customs. Mamanay nahitabo mga kaigsuunan. Kay ang putling iglesia na sagulan mga kaigsuunan ug mga pagtulunan nga gikan sa paganismo. Ug naingon pa yan he loses the spirit and power of God in order to control the conscience of people. So gihang gimo kay di naman niya makontrol, he sought the support of secular power. So ang nagimplementar sa pagbuot sa relihiyon mao ang political power. When leading the Church of the United States, uniting upon such point of doctrine are held by them in common, shall influence the state to enforce, mo na ni siya ang pagkaayo sa samad, enforce their decree and to sustain their institution. When Protestant America will form an image of the Roman hierarchy and the infliction of civil penalties upon dissenters will inevitably will result. So makita nato ng kaigsuunan nga the image of the beast represent the form of apostate Protestantism, which will be developed when the Protestant Church shall seek the aid and civil power of the enforcement of the dogma. Mao kining gisulti ni Ellen White sa Great Controversy, pages 442 to 445. So makita nato mga kaigsuunan nga kini nga gahom o malabot mga kaigsuunan dinhi sa atong mga kapanahonan. Pastor Jan, yung hinumduman nga kini nga gahom, doon na ni siya'y pagbati gyud sa pagdumot. Tandaan gyud na nato sa mga kaigsunan nato sa tanang magtutuo sa Ginoo. Doon na gini siya'y pagdumot ang iyag yung handom nga hugnoon, walaon,
ang katawhan sa Dios. Apan salamat niining mga tagna sa balang kasulatan kay ang kasukan gyud nagbantay sa sugo sa Dios og sa tinuuhan ni Hesus. Mao. Mo nang nasay kasuko pangandaman gyud ni nato. Kay challenger ni siya gikan pa sa langit ning iyang pagkapildi. Iyang buhaton kutob siyang mahimo last round na siguro karon. Mao na gyud siya ang last round tungod kay gamito naman niya ang pinakakusgan na home sa kalibutan. Okay. So sa dili pa mga kaigsunan nato nang balikan no ang maong mananap nga daw karnero. Karnero. Malumo. Harmless. Duna siya'y marka o aduna siya'y numero. Ato daw tanawon, Pastor, yata sa maong bersikulo ang nagaingon nga marka sa maong nga mananap sa Pinadayag Kapitulo 13, bersikulo 16 ug 17. Og ang mga timawa, og ang mga kadagkuan, mga dato, og mga kabus, mga ulipon, og mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gimarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang. Nga tungod niini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. Okay. Ipayon, unsa man ang numero sa iyang ngalan? 18 gikinahanglan niini ang kaalam. Kaniya nga may salabutan ipakuwenta ang numero sa mapintas nga mananap ay kini maoy usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom ka gatos og kanunom kanuman og unom. Okay. So, makikisunan mo ba ning daghan nga giganahan sa kalibutan gani daghan ng mga pelikula sa salida sa telebisyon mga mga interpretation nila ni aning 666. Apan tanaw nato ang pulong ang adunay sa labutan, kaalam, ipakwenta ang numero sa mananap. Kay kini nga numero sa mananap unsa man ni? Numero sa tao. O kini nga numero mga kaigsunan, this power will be established a global system in an attempt to control the beliefs of people. Mao na nga asa ni ipatik. So may buti pasabot nga ipatik sa agtang, ipatik sa kumot. Kani daghan ra bay tao karon nga labi na karon do na gawas mga kaigsuonan nga uban nga mga nasod nga nanay mga microchips nga implant nila aron nga mahimo na lang na di na ka magdala-dala og card kato na lang ang imuhang i-touch nimo ana makapalit na ka makaasulod na ka sa mga pultahan. Mo ba nibot pastor yata kinang akong pagkuan ani dili gyud ni siya nga literal nga pagmarka. Kay og kusog ka mudagan ani markahan ka makaligkawas ka. Pero hindi nga sa agtang og sa kamot. Unsa may simbolo ana ang agtang sa atong panghuna-huna pangisip sentido komon. Ang gitawag pa sentido komon. Sa kamot kay kining atong tuong kamot mao ning galamito nato sa pagtrabaho. Diha gyud na sa duha kung atong gamiton nga di ta mo trabaho binakanta og atong ibutang sentido komon nato. Di atong ipasabot sa atong mga kaigsunan nga walay kalabutan ang mga barcode, walay kalabutan mga chips ani. Sa prinsipyo ni sa timailhan sa Dios sa iyang katawhan, diha na gyud siya. Sa Kristyanismo nga pagtuo, kung ikaw ba nagsunod sa pamatuod ni Hesus og nakabantay sa iyang kasuguan. So kuhay niini mao nang numeroha nga nagpailaw diha sakop sa mananap nga mapintas. So, bantayan nato mga kaigsuonan ha. Sa atong leksyon nagaingon, the mark of the beast is not a visible sign of any kind. Okay. Kini nga marka mga kaigsunan, it is placed on the right hand or on the forehead. Right hand or on the forehead. Unsa may naa sa ato ang forehead. Kung atong tanawon mga kaigsuonan, scientifically, ang kining atong forehead mga kaigsuonan, naa dinhi ang ato ang gitawag nga frontal lobe sa ato ang brain. Ug sa frontal lobe sa ato ang brain, naa dinhi ang decision making. Naa dinhi kung musugot ta ug magdumili ta. Subot pasabot nga ang pagmarka sa agtang mga kaigsuonan, it is a choice nga atong pagabuhaton. Kung mo sunod ba ta ni ana nga gahom o dili, ana ani sa ato ang pagbuot. Ug once nga nagpili ta,
ang atong kamot gisulti kaganihan ni Pastor Jan nga ang atong tuong kamot mga kaigsuonan kasagara sa mga tao sa kalibutan are all right-handed. Okay. Pila-pila lang ang mga left-handed. So in general, ang right mga kaigsuonan mo ni ang atong gamiton pang trabaho. Tanawon yung gisulti sa atong leksyon. The right hand has to do with behavior. So once nga nagdesisyon ta mga kaigsuonan sa atong mental agreement, while the forehead has to do with the mind or mental agreement, ang atong desisyon, then sa atong behavior, makita unsay atong gipili. Some, ingon pa niya din some, niyaning panahon na, will choose to receive the mark of the beast to escape the threat of death. Ang uban nga mga tao niining panahon na, amudawat na lang, aron dili mamatay. No. Musunod na lang mi ana, aron dili mi mamatay. Ang ina nga dili mi magtrabaho aning adlaw mo, trabaho na lang mi aron nga dili mi malisdan. But ingon pa niya dinhi, while others will be fully committed mentally and spiritually to do this apostate system of worship. Ang uban pod tininuod na gyud siya nga musimba na lang yun sila, musunod na yun sila, ug mudawat na lang yun sila sa maong marka, sa maong napintas. Ang good news po dani, ang Diyos nag-offer po og seal niya sa iyang katawhan. Mao ning pinaka-assurance gyud nato. Samtang ang mananap nga mapintas naga-offer og mark, ang atong Diyos po nag-offer og silyo nga ato ning nahinumduman Ezekiel 20:12 o 20. Mao nay silyo gyud sa Dios nga nasa balang kasulatan. Ug atong hinumduman mga kaigsuonan, It's either ining duha eh. atong hinumduman nga dili ang yawa o dili ang dragon mo'y unang nag-offer og silyo. Ang Dios mo'y unang naghatag og silyo. Correct. Didto pa na sa tanaman sa Eden, gisilyuhan ng mga katawhan pinaagi niining ikapito nga adlaw mga kaigsuonan nga Siya napulo timailhan kasugo. sa iyahang Katawan. pagluwas o timailhan sa iyahang Kamatayan. paglalang. Timan na inato mga kaigsuonan, ang yawa, ang kaaway sa Dios naghimo og mini nga marka. Okay. Kay gusto po niya nga awaton ni siya mga kaigsuonan. Kay gusto siya simbahon. Kay gusto siya simbahon. Oo, mao na importante. Gusto. Nino na, gani ang Ikaw na. atong lesson, Pastor Uh-huh. Jan, nagaingon siya nga, the central issues in the final crisis will be worship Yes. and obedience to God in keeping His commandments. Kana. Bantayan ginato ni. Ay, nahisgutan It's nato about ni siya. worship. It's about worship and obedience to God. So pag mohisgot ganita pastor sa worship, the true worship that is Mao na. prescribed by the Bible. Oo. Correct? Kung atong tanawon mga kaigsuonan wa nagilaing issues katapusan nga panahon. Sama sa akong gisulti sa mga miaging mga panahon nga ang pagsimba mga kaigsuonan dili lamang kanang aktual nato pag-adtog simbahan. Usahay pwede nato simbahon ang atong mga sakyanan. Bisti. Pwede nato simbahon ang atong mga bisti. Pwede nato simbahon ang atong mga butang, ang atong mga balay. Ibaylo nato ang Ginoo. Usahay mga kaigsuonan, ang yawa maalamon. Kung asa kita huyang dito sa kanya, igoon mga kaigsuonan. Usahay ang salapi, mausahay po Tama na siya. Sa Ginoo. Tama na siya, Pastor Nga Ray. mawala sa pagsimba Kay sa dito Dios. sa premise ato nga walay makapamalit, walay makabaligya unless nga na siya marka. Marka. But sa iron ang economic Oo. gamiton Itandog na ganyan. gitandog, economic, Economic. finances. So dili gyud na mawala mga kaigsuonan kay sa katapusang panahon economic issue will be a great issue mga kaigsuonan. Crucial na siya, Pastor Ray. Tanawon ninyo ano dinhi, as the Sabbath is the distinctive sign of obedience to God's faithful people, so the mark of the beast is the sign of allegiance to the beast. Okay. The mark of the beast involved, iko pa niya dinhi, the substitution of human commandment for God's commandment. Usa sa Makita na nato. commandments sa Ginoo diha nagaingon siya nga hinumdumi ang adlaw ipapahulay. Mao. Aron sa pagbalaan ini but pasabot nga kini ang gipanlimbasugan sa maong mananap nga mapintas nga pagasundon sa tao kay gusto niya nga i-substitute kana sa una-una sa mga tao. Mao. Unya gamit niyang economic nga og di mo mosimba sa ako nining adlaw nan di mo makapamalit. So sa atong makita mga importante gyud, economic, Yeah. ang kanang healing, mga milagro usay diya mo gyud mudangup na ang tao nga ang allegiance niya asa na gyud kung naana nga mga trials moabot. Mao. Oo. So makita nato dinhi mga kaigsuonan. Ang pinadayag 13:18 nagingon, here is wisdom.
Okay. Let him who has understanding, kang adunay pagkasabot o pagsabot, calculate the number of the beast. Apan gusto na mo ipahimangno mga kaigsunan, nga we have to remember, however, that a person's observance of Sunday now does not itself mean that he or she has the mark of the beast. Makaigsunan kay usahay, abtik ra bata mo ingon nga kana kanang simbaan ng adlaw na marka sa pintas nga mananap. Wala pa na mga kaigsunan. Wala pa'y marka sa napintas nga mananap karong panahon na. Tinood. Sunday keeping will only become a mark of the beast only when? Kano sa aman mga kaigsunan? Having a clear understanding the issue involved in choosing a day of worship. Despite the deception out there, people make their choice either or against God. However, that time still lies in the future. Mahimo lamang ang adlaw nga Domingo marka sa mananap. Kung ang tao mupili na siya bisan nahibalo siya nga dili maoy adlaw nga gihatag sa Ginoo nga siya nga iyahang pagasimbahon o iyahang pagabantayan, diha na musugod mga kaigsunan. Apan bantayan nato nga bisan pa karong panahon na dili pa na siya maoy marka sa mananap. Dunay dugang na mahitabulang kini siya sa umalabot pa nga panahon. Future. Future. Dunay dugang anak pastore nga giingon sa iniilin si White sa Evangelism 2:34 ug 2:35. Mingon siya, no one has yet received the mark of the beast. The testing time has not yet come. There are true Christians in every church, not accepting the Roman Catholic Communion. None are condemned until they had the light and have seen the obligation of the fourth commandment. But when the decree shall go forth enforcing the counterfeit Sabbath, and the loud cry and the third angel shall warn men against the worship of the beast and his line, the line will be clearly drawn between the false and the true. Then those who will continue in transgression will receive the mark of the beast. Ato pa, ayaw mo paghunahuna nga mao na nakaroon ng marka nga naamo diha. Wala pa. The trying time has yet to come. Mao gani na nga dako patakayog buluhaton ining kalibutan. We have to inform, we have to educate. Atong pasabton gyud kay ang tawo wa man pa nakasabot ang uban mo ang good news sige patag pahibalo. Mao. Television, radio, print media, tanan mga paagi. Sa mga public meeting atong ginapahibalo nga ang tanan gyud makahibalo. Mausa mga kaigsunan. Dako tag challenge, dako pata og buluhaton kana sa pagsangyaw sa maayong balita. Amen. Busa mga kaigsunan, kulang naman ang atong panahon. Busa, nagapasalamat kami sa inyong pagpaminaw, pagsubaybay ni ining ato ang takna sa pagtuon. Lami kayo kining ato ang tema karon may tungod sa mga kaalyado sa Dragon. Mao ang duha ka mga kaalyado, ang mananap nga gikan sa dagat o ang mananap nga gikan sa yuta. Sa dili pa kita magatapos mga kaigsunan, akong pangayuhan ang atong panelist sa ilahang parting words. Pastor Yata. Atong timan-an mga kaigsunan nga ang balasahon sa pinadayag puno kini sa mga tagna. Pasalamat kita nga ang atong iglesia gihatagan kita niya kahibalo sa pagpahinumdum sa matag usa kanato kun unsa ang umalabot tungod kay ang paghubad sa naagi na dili malisod. Apan ang paghubad kining sa umaabot pa, mao kini ang malisod, pero gihatagan kita niya og kaalam aron nga masabtan nato para nga kun unsa nang gani ang mahitabo puhon, dili ta makaratan apan makapangandam kita sa duol na nga pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Pastor Jan? Sa memory verse nato sa tibok semana nindot gyud kayo nga memorization og ibutang sa kasing-kasing ug una-una nga nay nasuko nato nay nagdumot ato gyud nang bantayan kanunay og sila gi-identify gyud nga nasuko sa nagbantay sa sugo sa Dios. Apan way sa payan nga nasuko sila ato lagi buhaton ang atong buluhaton ug dako patag buhat nga buhaton pagyud sa unahan. Nga nakita nato nga ang atong paagi sa pagbuhat pagkabuot sa uban nagapadayon. Pusa salamat nining pribilehiyo nga natin-awan na punta dugang labi na gyud sa pinadayag ug sa Daniel nga balasahon
sa atong pagtuon nini nga semana. Okay, daghan salamat Pastor Yata o Pastor Jan. O nining tarkanaa gusto na ko nga ipahinumdum kanato mga kaigsunan. Gamiton ako ang atong leksyon nga nagaingon. Let us remember that Sunday observance today does not make a person lost. Dili buoti pasabot nga nagbantay og Domingo karon, dili na maluwas. On the other hand, ang pagbantay usab og Sabado dili pod maoy timailhan or assurance mga kaigsunan nga ikaw ug ako luwas na. Dili na maoy assurance mga kaigsunan. Revelation appeals mao ni ang paghangyo sa pinadayag to God's people alang sa mga katawhan sa Ginoo to make the Bible and with the heart-searching spirit study prophetic word Amen. for themselves and make every effort to reach Amen. with the gospel those who are today unreached for Christ. Mao nay atong kikinahanglan nga timailhan nato nga bantayan mga kaigsunan sa atong pag-alagad kini katapusang panahon. Nga gikinahanglan ang atong mission statement, preparing people for heaven. Mao ginay atong kalabuton mga kaigsunan. Mag-andam tag katawhan, daghan pag mga katawhan sama sa gisulti ni Pastor Jan, dako tag hagit pa, dako pa tag buluhaton nga atong paabuton mga kaigsunan pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga katawhan nga wa pa nakahibalo sa kamatuoran. So mga kaigsunan, ang among pag-ampo nga kita maghiusa kita sa pakig-apil sa buhat sa Ginoo sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa dili pa kita mag-aampo mga kaigsuunan, atong paminawan ang usa ka mensahe sa awit nga naandam alang kanato ni ining takna. Magampo ta, gamhanan sa limbaho namo nga Dios. Natagbaw ang among kasing-kasing sa pagpasalamat diha kanimo. Yes, Lord. Tungod sa bag-o na usab nga pagsindi sa kalayo sa pag-alagad diha sa imong tubangan. Nga nagabaga-baga ang among pagtuo diha kanimo pinaagi niining imong mga pulong. Kami nagahangyo Ginoo nga imong panalanginan ang imong mga kanakan. Bisan pa man sa imong mga kanakan nga wala pa sa imong turi, Ginoo, tawga sila. Hinaot nga ikaw magahatag kanila sa kagawasan nga makabaton sa pagpamatuon ni Hesus ug makabaton sa espiritu sa pagtuman sa imong kasuguan. Aron sa ingon niya na sa imong pagbalik ang silyo nga imong gihatag sa sinugdanan paning kalibutan na among angkon labaw sa tanan makabaton kami sa kaluwasan. Salamat Ginoo sa pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.